Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala mo tagda ang truso sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katawo, abi kuhaon ko kanang imong puling nga naamay truso sa imong mata. Maot kuhaao na ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo og makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingontang bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Nya gisugdan ni pagpili sa Ginoo didto ni Abraham. Si Abraham 75 years old o niya giingnan siya sa Ginoo nga biya dinis imong nasod kay tagaan ti kag dako nga katawhan. Pinili nga katawhan. Nya si Abraham nituo busa mibiya siya sa iyang nasod. So ang unang timailhan nga kita mao ang katawhan nga pinili sa Dios og mahimong bulahan kanang motuo ta sa isultis Ginoo. Linya imong tupad ing nawa jud kay gisupak sa gisultis Ginoo. Kanang color sa imong buhok wa na magsupak sa kabubutos Ginoo, hasta ng color sa imong naong, hasta ng imo karong sinultihan o binuhatan, apil na ng imo rong gikatipon sa imong kinabuhi, kung sa manang tawhana, nahasubay na o nahasupak sa sugos Ginoo. Anao na to? Kay mutuo ta, musunod kita sa sugo. Mao bitaw mga igsuon nga ang mahal nga Birhen Maria gitawag siya bulahan sa tanang mga babay tungod kay wa gyud siya gisupak nga sugo os Ginoo. Og dinhi sa atong ebanghelyo ang usas mga sugo os Ginoo nato kanig yung ayaw paghukom sa imong isig katawo. Usa ni siya kasugo nga dili lang makaayo nato nga gisugo, makaayo sad sa atong isig katawo. Ayaw paghukom, pasabot ana, ayaw siya ayaw siya og hukbi nga sad-an. Bisan pag nakasala na siya, ayaw gid siya hukmi nga sad-an. Kay inig hukom man gud nato nga sad-an ang atong isig katawo, musuday na sa atong unahuna ang kanang murag bias na taniya. Ang iyan ang sala mo'y atong sigihan og tanaw. Pero ang atong ihukom sa atong isig katawo, Diyos nun nga paghukom, kay matod pa niya ni Kristo ang sukdanan nga inyong gamiton, maura say akong gamiton ninyo, kanang Diyos nun nga sukdanan. O unsa may Diyos nun nga sukdanan, kana bang muhatag tag judgment out of love. Hindi ko na lain na sang lingi sa imong tupad ing nahigugma jud ka nako kada adlaw na aron ang ato sang hukom nimo or nako pulosad out of love. Panalitan kita ka sa imong anak nangawat sa imong kwarta kay iyang giapil og sugal anang scatter or iyang iduwa og computer. Ikaw isip
ginikanan, unsay imong itawag sa imong anak? Kawatan o natintal? Kung na kay gugma, moingon ka, ang akong anak natintal sa pagpangawat. No, natintal. Sa ato pa, dili gyud siya ingon nga tinuyo niya, natintal. Nya imo siyang tabangan aron di na siya matintal. Nya kung ang imong bana mo'y nakapangabit, unsa may imong isulti? Kung nasuko kami kang nganong nangabit kang buanga ka, ana. Pero kung ang imo gani gugma, moingon ka, ang akong bana natintal. Ikapito na niniyang katintal. So grabe-grabe gining iyang kahuyang. So imo din siyang tabangan. Mausad na ang Ginoo, magtan-aw sad nato, iya sa nang gamiton nga sukdanan. Inikasa nato, moingon sa ang Ginoo, natintal na sa Spadersiano. Ana. Ako gyapon ni siyang tabangan. Nya kamusad, di mo mopalit og slat kay sige pa man tag baligya aning atong si Tio para atong tabang sa mga balay. Moingon sad ang Ginoo, natintal siya sa kadao. Ana, di lang sa kumasuko. Nya katusan ni hatag, nakabuntog siya sa iyang kadao. Nindot yapon kayo. Muna, bulahan gyud ang katawhan nga gipili sa Dios. Og hinaot unta, maapil ta niining mga bulahan. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon himuon ti kang bulahan. Kusga ko na be. Sugod karon himuon ti kang bulahan. Mingon din ang imong tupad, sana all. Sige, magampo na ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong maluluyong amahan nga naghatag kanato sa pasaylo og sa tanang grasya. Moingon kita, amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang simbahan, mutuman sa iyang pagpangalagad, sa pag-alim ug sa pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, mupakitag pag-atiman ug pagtagad, alang sa mga kabus ug sa mga gibaliwala sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga makakita unta kita sa atong kaugalingong mga kasaypanan ug maglikay sa paghimog, paghukom sa mga kasaypanan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nag-inusara, ug sila nga adunay kabilinggan, makakaplag ug kusog ug kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang atong minahal, nga mga kaparyentehan ug kahigalaan, nga mitaliwan na, makakaplag ug kalinaw, ug tunhayng kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. O Dios nga mahigugmaon og maluluyon, dawata kining among mga gihalad kanimo nga mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.